Migi, ubara akong damgo, Migi, gabi ba nagdamgo man kong nagkaon ko ko baboy nga adobo. Unsay meaning ana, Migi? Ah, ikaw nagdamgo kagabi nga nagkaon ka og adobo nga baboy. Basta gani magdamgo ta anang mga sudan. Ana agyoy mga kakulangan sa pagkaon. Ana ay mga kalisod nga moabot sa atong kinabuhi, pero ampo lang aron masulbad ang ato ang mga problema, kay natural man yun ang mga problema mo duol man yun na nato. Ug ikaw sa naghandom ka nga gusto ka mukaon og adobong baboy. Nya wa pa kay ikapalit karon og baboy. Mao nay hubad ha sa imong damgo nga nagkaon ka og baboy. Ug daghang salamat sa imong pagpahubad. Salamat po, Migi.